Usa ka mall nga nimutang sa dakbayan sa Carcar ang Gilungkab sa miaging semana sa wa pa mailhing mga suspitsado. Si Luan Merondina sa report. Pasado alas 7 sa buntag sa miaging Sabado, gipahibaw sa manager sa mall ang Carcar City Police sa naitabong pagpanglungkab sa usa ka cellphone and accessory store sa mall. Nakuha sa mga suspect ang 85,667 pesos nga giingong halin sa Gilungkab nga shop. Gisuwayan usab pag-ukab sa mga suspect ang vault sa jewelry store apan pakya sila. Apan giingong nahabilin ang kahimanan sa pagpanglungkab sa mga suspect. Na-recover sa mga pulis sa naasoing jewelry store ang usa ka bolt cutter, usa ka metal saw nga may unom ka mga extra metal saw plates, usa ka metal crowbar nga may gitas-on nga 80 centimeters o usa ka wire cutter pliers, usa ka metal screw nga may gitas-ong 42 centimeters o usa ka wire cutter pliers. Nabantayan usab ang dakong buslot sa pader sa groceries sa mall o gituhuang didto miagi ang mga suspitsado. Samtang nakitaan sa kapulisan sa bakanting luna sa Pinelia Street, Barangay Poblacion 3, ang duha ka parisan sa puting medyas, duha ka parisan sa itom nga rubber gloves o sa ka orange nga rubber gloves, duha ka bonnet o sa ka sweatshirt o usa ka gray pants o usa ka flat screwdriver. Wala muluwat og pamahayag ang manager sa mall. Wala usab magpa-interview on cam ang kapulisan sa Carcar City Police tungod kay wa sila hatagi og pagtugot sa ilang hepe nga muluwat og pamahayag samtang nagpadayon pa ang investigasyon. Padayon pang nangita og mga CCTV footage ang Carcar City Police sa mga silingang establishmento sa mall. Subay sa kuha sa CCTV sa mall, duha ka mga lalaki ang gitumbok nga responsable. Nasimento na ang buslot sa pader sa grocery sa mall ug mibalik na sa normal ang operation niini niadtong Domingo human kini gitakupan niadtong miaging Sabado. Uban ni Cleofer Lumayag o Rod Prado, Luan Merondina, Balitang Bisdak.